Ako nang gibalik-balik din higsulti, kamo nasayod sad mo ana nga ang kalibutan karon giharian sa stressful emotions. Daghan kayrong mga tao nga maglisod nagkatog, maglisod og pahuway. No? Ani agi na nanimbagay ni rong uban din eh. Nya unsa may hinungdan niini tungod ni sa atong pagka mapahitason kana bang garbo ambot makatog makagtarong rong taga Ukraine, taga Russia, kaning na nagubat nga mga nasod. Nganong nagubat man tungod sa pagpataas. Muna karon ang pagtulunan sa Ginoo nato sa unang pagbasa gipahinumduman kita ni Propeta Sirach. Ang Ginoo migamit niya sa pagpahinumdum nato nga magpaubos gyud ay ta. Mag-anam kuno tag katiguang, mag-anam tag kadako, mag-anam tag kadato, mag-anam tag ka-successful, musamot gyud unta nga mag-anam tag paubos. Na wa gitay stress ana. Gi ko na be, lingi ang imong tupad. Pangutan-ay na stress ka karon. Pangutan na. Imong tupad ba na gikapoy ka sa imong kinabuhi. Ana. Gikapoy gani ka sa imong kinabuhi, mga bana, gikapoy na mo sa inyong asawa, mga asawa, gikapoy na mo sa inyong bana, mga anak, gikapoy na mo sa inyong ginikanan, mga ginikanan, gikapoy na mo sa inyong anak, mga parishioners, gikapoy na mo sa pare, siging baligya aning slat. Ang pari sad gikapoy sag paabot nga mopalit mo sad mo'y palit-palit. Gikapoy na gani ta pasabot ana mapahitason nata. Kana bang tumano nato gusto natong matuman ang atong gusto dili ang gusto sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo ingong Ginoo ay gyud mo pagpili og asa mo lingkod og motambong mo kumbira. Muna dinis atong simbahan ato nang gi-practice na atay mga asherites. Nga naman sila'y musulti ninyo asa mo palingkoron. Kadtong nisunod sa asherit og asa palingkoron, congratulations, mapaubsanon mo. Kamong nagsupak-supak na di gyud musunod sa asherit, mga mapahitason mo. Adto mo padong sa impyerno. Gilingi ako sabi mong tupad ingna ang asherit gabuot nga anhi kalingkod. Ikanoy pangutan ako no ba ina ang asherit mo'y nagbuot nga anhi kalingkod. Sige na. Ang wa mulingi mga mapahitason. Oy mga masinupakon kay ta simple ra kay nastanan paglingkod ra na pero dako na kay nagkahulugan. Muna si Kristo naniid siya sa mga tao nga niadtos kumbira sa ila palang pagpili sa ilang lingkuranan. Nahibaw na si Jesus nga kani padong na nis impierno. Muna ang iya gyong gi pick up ang maong kinaiya. Kay kani manggong pagkamapahitason mga igsoon, mupili tas atong gusto. Ang mapaubsanon, mudawat unsay ihatag niya nga wa gyud reklamo. Mao na siya. Kamo karon niya nanimba dinhi. Unsa man mo, mapaubsanon o mapahitason? Kinsay moingon mapaubsanon siya, taas ang kamot. Kana bang humble ba? Humble, mapaubsanon. So ang tanan nga wa mo isa, mga mapahitason. O siguro gyud kung wa gyud mo'y tinuod nga kalipay, wa mo'y tinuod nga kalinaw, wa mo'y tinuod nga katagbawan. Bisan gani inigpanami ninyo, di mo malinawon nga magtan-aw sa inyong naong. Luos lamog pangusab. Nga naman, wa man mo mudawat sa inyong naong. Oh, kana naong pa lang na nimo, samot na nang naong anang tupad nimo. Maglisod yung kagdawat kundi ka kamaong mudawat sa imong naong.
Nabitay uban karon, moingon din, sus galinya diha ang mga request pader, tabangi ko kay ang akong mga anak mangiskwela na, face to face na, wa gyud taw ko ikapalit uniform, wa ikapalit notebook, mga materials para sa eskwelahan daghan sa kay gi-require ang mga maestra, sige daghan gayong ipang-require, hasta pa bawnanan, hasta pa yung anak. Sige linya diha ngayo og suporta, nako mo pay minus kay kolekta inyo pag ini pangayoon. Nganong di naman lang yun mo mudawat nga aning tuiga dili pagyud kaya ang pagpaeskwela sa mga anak, ayaw pa eskwela ha, papunduha dias balay, wa kay gastuanang uniform, wa kay gastuanan nga kon patabanga sa mga buhat sa balay, pagpanglimpyo, maggarden, manguma ana mao'y buhata. Ayaw pa eskwela usa. Si Jesus gani, wa man gani ka eskwela, hangtod na lang namatay, wa man gani ka eskwela. Nga naman, nidawat man si Maria o si Jose, nga di gid nila kaya ang pagpa-eskwela sa ilang anak, kay perti man nilang pobriha. Gidawat na nila. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo sa ilang pagkamapaubsanon nga pagdawat, wa ka eskwela si Jesus, nahimo siyang man of wisdom. Grabe kaayo ang iyang kahibalo nga nasyak ang mga tao, hastang mga high priest, hastang mga lawyers, nasyak diin man siya ani nga anak ra maning Maria og ni Jose. Nganong may man kaini siya, wa may makatumba sa iyang kabright og sa iyang gahom, hastang iyang mga pulong, grabe man kayo ang gahom. Gikantos Ginoo, ngano man mapaubsanon man, mudawat man. Tanawa ka mong mga asawa, nga di gin mo dawat anang inyong naong, sige gi mo pagwapa, pasiksi. Tanawa, di ba ka ng inyong bana, mapulaan gina ninyo. Ingkaw niya palirog, din alang sa gimimang nguan sa among naong, mong samot o kapuol, testingi. Testingi ba? Nya, balika o niya kong napulaan imong bana, kay total niya, masad ko, nga mutambag ninyo, no? Mutambag nga kanang imong bana mao nang napulan sa imong naong nga natural kay nga naong nga hinatag is Ginoo tungod kay yawan ona. Kanang mga bana nga mapulan sa naong sa asawa nga natural kay naong, ilag yung pasiksihon, pakita-kita ginang dughan, pasyurton anang hubo kayo, nya paangkas-angkason des ilang motor nga nag-igwad na ingon ana, hastang pari nga nagsakay nga nagtinarong nagrosaryo in town, maputol ang rosaryo. Kapila na nas Edgar ni katawa kana akong driver nga naman ko, unsa naman agaroy mas Edgar maputol mang maghimaya ka Maria na to ani pa. Sige magrosaryo mamiglayo mig adtuan inigsugo ning sakay ana. Sige ko yung Santa Maria inahan kasi mukalit mag-overtake diri nya gaigwad perting ko ana. May ra ba untag bati nga nindo trabasa. Mga pagarbuhon mong dagko, di mo kamaong mo tago anang kuan among lanoon ta. Ug mo nay naka-stress karos kalibutan. Mo na gipahinomduman tas ikaduhang pagbasa nga miduol ta sa tigom sa mga santos, sa tigom sa mga anghel, sa tigom sa mga tao kansang mga pangalan na suwat dito sa langit. Pasabot kiniding atong pagsimba matag Domingo, mao ni pagpakita nga nagpaubos ta at tubangan sa Ginoo. Miangkon ta nga kun wa siya, wa sadtay mahimo. Muna dinhi sa simbahan, sunod mo sa mga asherets. Ug unsay giwalis pari, paminawon. Matud pa sa unang pagbasa, ang mga taong mapahitason dili maminaw sa isultis Ginoo. Mo nang digid sila makaton. Pero ang mga tao kunong tinuod nga makinaadmanon, maminaw sila sa isulti sa Ginoo. Kamo, naminaw mo ron ako. O, naminaw mo sa Ginoo. Ako may mouthpiece sa Ginoo. Unsa may gisulti sa Ginoo ron ninyo, magpaubos. Kinsa man ang mapaubsanon, ang musunod sa awhag sa Ginoo. Unsay giawhag sa Ginoo? Palit mo slat. Nga naman, kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung kamo magkumbira,
ayaw dapita ang mga dato nimong mga silingan, mga igsuon o mga paryente o mga higala. Kinsa may imong pakanon ang mga kabos katong dili makabaos ninyo. Kung mopalit mo og slot, wa gyud mo'y madawat bisag gamay na lang ticket. Bita di mo ingon ako, pader, nipalit kog slot. Kanira ding resibo mo ihatag nako. O nga naman siya, ay abi bagod na kog na ticket unya mag-raffles ba unya human mudaog ta nako. Mao din na imong gipaabot dili. Wa gyud kay mapaabot bisag gamayng item. Sa kalain sa daan na pader no. Nako, di man gyud namo i-announce ang imongan. Ngano man na pader? Nako, aron dako kaganti didto sa Ginoo. Ang iyang ihatag nimo divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili ni kabaylag sapi. Bisag pila pa ka milyon o kabilyon, di gyud na nimo mapalit ang kahiusa, ang kanang kalambuas kinabuhi, di na mabayrag sapi. Bisag pila pa ka bilyon, trilyon ang atong gamiton, di gyud mo lambo ang kinabuhi kun way Ginoo. Labaw na gyud ang satisfaction. Di ba? Mingo sa, mao din na pader nako. Sige, palit og may. Ngana. Niya sa may nahitabo sa mga namalit. Nakasinati aning tulo. Nya katong namalit nga nagkinahanglag baos, wa kasinati, nagyaw-yaw, niingon man gani, din adyo ko mo usab og palit. Ano ba? Kana ra di ay o ba din adyo ko mo usab og palit. Pero ang nakasinati, oy nangaadik gasigig balik-balik og palit. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit nag slot asa kamot? Tanawa, di bawa katunga. So karon kamong wa pa kapalit, unsa inyong buhaton? Tistingig palit. Nga naman, gikan sa Ginoo ang inyong madawat nga baos. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung kamo muhatag unya dili mo baslan paglipay kay dako ang ganti nga inyong madawat gikan sa amahan. Karong September 5 manghatag tag bugas mga 2,000 families labing minos ang atong hatagan dinhi sa atong parokya para na sa atong pagsaulog sa atong 9th Foundation Anniversary. Ikasiyam na ron katuig nato karong September 5 isip parokya ni San Vicente Ferrer Paris dinhi sa Liloan. So manghatag sa tagbugas. Muna hangyoon ta mo na kamong naay mga ekstrang bugas nga tag 5 kilo. Kana bang isoda ng kuan ba kanang sakusakong gamay. Ihatod na diri ato nang i-distribute ika September 5. Nyag disan mo ganahan nga mo bit-bit gyud palit lang mog slot sa atong San Vicente Ferrer Miraculous Power. Ana. Tag 500 per slot. Ang mopalit ni ini, naghatag mo ngadto sa labing kabos, pinaagi dinhi sa simbahan. Way mo baos ninyo. Pero ako gid mong siguroon pagsulti. Dako kayo ang gahom sa Ginoo nga ipaambit diha ninyo. Miraculous power. Ngano man, tungod kay nang hatag mo sa dili makabaos nganha ninyo. Kung mo palit sad mo dopes dinhi, dili sad mo baslan. Pero dako kay mo mahatag madawat nga grasya tungod kay ang simbahan nga nagkinahanglan rog dako-dakong lugar atong kumbento, mga social hall para tigumon ang mga tao, para palambuon ang pagtuo na himong kabus. Di watay capacity paghimo ani. Muna ang atong dopes na natay halin nga 3,258 as of yesterday, nya naapay 51,742 ka slots nga wapa mahalin. Pero ato kaya pong pakpakan ang namalit. Pakpak. Natatsa ko atong usa din hikalula nga hapit na mo 80 years old nga nipalit og slot. Nya ingon siya, pader, nipalit ko og
7 ka slots. Naku, nindota ko na siya. Pero di ni ako, pader, ako ning gikan is akong mga anak o sa akong mga pag-umangkon na nagtrabaho na, akong gingnan, pamalit mo, ako lay hato dito. In short, na maligya siya, nahimo siyang poser. Kung sa drogas pa, poser siya. Nya karon kay nipalit naman siya, pinagis iyang pagka-poser, daghan naman siya na invite, gitagaan sa siya sa Ginoo, nahimo na sa siya rong user. Na siya. O ikaw, user ka, sa to pa, nipalit ka, gikan sa imong kwarta, pag poser, sad, aron nga ang uban nga upakapalit, makapalit. Nya, ug mao kini, ang atong pagpaambit sa grasyas Ginoo. Ayaw siyag tiguma, diha lang nimo, ipaambit ngadto sa uban. Ikaw ra day nagkinahanglan og divine unity, prosperity, and satisfaction. Ikaw ra day nagkinahanglan og miraculous power. Dili, daghan kay diha. Nya imo na lang na silang baligyaan. Baligya mangitaan ng para food supplement, para kunuhay mo sana muhimsog ta, para kunuhay mabatan-on ang imong naong, kana pa bang makapalangit? Di ba? Kanang inyong gibaligya diya, networking, wa man ay siguro, daghan man kayong namaligya para muhimsog ang lawas, nangamatay man noon. Daghan man kayong gasigig paputi is naong, di naman on ganahan mo tanaw sa init, hadlok naman, kay ilang naong nangadaot naman. Di ba? Di mo to. Pero mamaligya ka, grasyas Ginoo. Pasabot ba, mo paambit ka, imo silang imbitaron nga mo apil dinhi sa simbahan, mo apil dinhi og tampo sa simbahan, sa ilang mga bahandi, gagmay dagko, maka-experience na sila og bountiful graces nga dili na nila ma-explain sa kinabuhi. Ang ila ragyong masulti, moingon ragid sila, katong tubag nato sa Salmo ba? Unsa man to? Mao ragid ni ilang masulti, o Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabos. Makailata nga kabusta, apan gihimuan ta og nindot nga puloy-anan. Kini nga tong parokya, kabos man ni kaayo, pero tungod sa mga tao nga naminaw sa Ginoo og nagsigig hatag dinhi, nakighiusa nato, tan-awon ron ang ato dinhing parokya, ang kanilang atong parokya ba, mura na siya og nindot nga puloy-anan. Di ba? Nya nakapaambit pa kita ngadto sa Kapilinya. Na nindot sa kayong Kapilinya to San Remigio, ang sa Our Lady of Fatima nga shrine. Nindot sa kay tan-awon. Ang ato sa to mga slat-slat dito, nakapaambit sa ta dito og mga 41 million. Ang kang Bishop Chupilo Kamumot nga selebrasyon, Thanksgiving, 7 million to ang budget, nakatampo sa ta dito mga 6 million. Ang dihasad sa Manghilaw karon nga parish, nindot na kanilang Kisami, San Pedro Kalungsod nga parish. Manghilaw ba? Danau. Tanawa nyo ilang Kisami, nindot kayo. Nakatampo sa ta dito mga 981,000. Dihas Garing, San Isidro Labrador, na naroon sila gitukod nga bell tower, nindot sa na. Nakatampo sa ta diha ron og mga 1 million. Gikan na sa atong slat-slat, kadaghan ng mga puloy-anan dieng natukod sa Ginoo. Diha sa atong kanang San Fernando Rey, kanang atong Mother Parish, sige man aron ilang renovation diha, ilang project, ni commit sa ta diha og labing minus 100,000 kada buwan hangtod na sila mahuman or hangtod ko mabalhin dinhi. Na itong commitment. Ano pagidaghan atong ipanghatagan, apil na ni mga bugas, kana mga balay nga atong ipangkuan, kana nag-eskwela, na ospital, daghan kay mga igsoon. Unsa man ni siya, mao ni ang buhing timaan sa atong pagtuo nga naa sa simbahan. Nya ato ning padayonon og kamong tanan nga niapil ni ini, congratulations. Ipataas mos Ginoo, tagbawon mos Ginoo. Yang ato lang buhaton, mapaubsanon tang musunod sa iyang mga pulong. Sige, katong musunod, manindog ta.